everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ngano man ka mga asawa ni Yvonne, hoy? Nga kamo man di gibuya si mong amahan. Oh. Imo siyang gisultihan niya na, Bilyo? Way sa si Bilyo, no? Igo na siya may tubag sa kong mga pangutana. O, please lang, tubaga sa dakong pangutana. Ngano man magkamusulti nga gibuya di mo sa imong amahan ni Yvonne? Ngano, Arnel? Wa ko sa mood nga isgutan ang kagahapon nila. May mga tuog nanda. Unang gabi iron sa atong kasal. Niya kas gawas. Sir Arnel, sorry ha. Nakiksulti ko ni Miss Lily. Okay ra nga makigsulti ka, Bilyo. Naibaw ko nga di ka makabiya kung makigsulti pa nimo nga akong asawa. Ang akong asawa ang dunay problema. Problema pa di ina nga napahangin mo ko din eh. Miss Lily, mas may tingali nga mubiyan ako. Sir? Sige, Bilyo. Lakaw na. Magsulti lang niya taog ma, ha? Oo, sir. Masabay mong gipangutanan ni Bilyo. Kunon sa ka sa una. Sood na sa kwarto. Maldita. Naunsa naman ka, Jigger? Di ba niyo kabutuman og sabot? Ano ko kasuko? Una biyak ko manghuwa sa imong kwarta, ha? Sao di mo ko makatugod? Naghagok na ka sa kong pagkatog. Unya nakamata na lang kung gawa ka, kay nanugal ka. Unsa man ka? Mukatol gana imong kamot, no? Unsa, no? Dili ka magkapugong sa pagbisyo? Bisyo ba? Di ba na bisyo ko? Lingaw-lingaw naman eh. Lingaw-lingaw. Bisyo na, Jigger. Tungod kay di na nimo mapugnan. Lasa na gito. Grabe. Sige na lang kang last. Promise. Di na ko manugal kung imong kwarta. Abote mo! Oh, kapihan nimo makatuog, no? Muro magpatay. Gahiasan ni mo guoy. Unsa pa imong gipangutanan ni Bilyo gabi? Wag yung ka mahimutang nga naghuna-huna, anak. Igo na lagi ko nangutana niya kung kinsa mga babae may abot si mong kinabuhi. Ug nganong nanghutana man ka ana? Natural. Asawa naman ka kukunuhay nimo. Mangutana igo ko sa mga personal nimo. Sa una, sa wapas lili. Ay, musamot nga mailhan ka ni Bilyo. Kung makigsulti ka niya dugay. Kibaw ka, no? Nakinahalan sa kong mga taong normal, ngay kasulti din he. Sa? Ngano de ko? Abnormal ko ikasulti? Kibaw niyo ka, anak. Drama rin ning ato. Bosa, di ta normal. Kung masulti tang duha, pulos atik, pulos drama, labad sa o. Wala gusto kong topic o sahay nga makagawa sa kong pagkadalya. O si Bilyo lang ang ina ko ikasulti. Para makafeel sa ko diri nga normal pa kong pagkatao. O tubagan na akong pangutana. Nga naman ko nubi, ngawa man ka mga asawa ni Yvonne, nga siya man day ang gibuya si mong amahan ni mo. Sa ako nang giingon, igsuon ang kong pagtanaw ni Yvonne. Akong manghud. Mao nga di mahimong mga asawa ko niya tungod lang sa among negosyo. Laing pangutana. Unsa man say nagustuhan nimo sa kong kaluha, nga nangasawa man kaniya? Hoy, pwedeng mahibaw ko? Nganong nangasawa ka sa kong kaluha? Nga dili man nimo siya kababata. Dili sa nimo siya ka-level. Tungod kay nagtuo ko
nga tinuod siya. Nagtuo ko nga tinuod ang iyang gibati para nako. Pero, kiilad lang ko niya. Og na-confirm na ni Yvonne. Nanawag si Yvonne ako, di ba? Sa dayon sa atong kasal. Og mangutana ka, kung unsa iya gisulti nako. Misulti siyang hugaw nga kung kaluha. Oh, nahibaw ka? Isultihan ko ni Yvonne sa kahugaw sa kong kaluha. Siya kinabuhi sa bata pa siya. Nakawatan siya. Og Og nagibugawan siya sa imong amahan. di ko mutuwa na. Di ka mo to. Nga mao man na ang gibuhat ni Lily nako. Tanawa ra ko giyon sa kunya pagguba. May uyab siya. Nga mao iyang giubanan daang akong kwarta. Unsa pa may kasulti mo ana? Ha? Pero dili ko mutuo nga. Nga magkahimo sa pagbugaw nga ako amahan sa kong kaluha. Dugay nang nabuag nimo ang imong amahan. Ug mas nakakita ko sa kanawong ug kwarta niini. Dili na tinuod. Pinangga mi ni Papa nga iyang mga anak. Kung pinangga pa mo niya, dili siya makahimo sa pagbugaw ni Lily. Pakita ako sa kong amahan, please lang. Oh, Imong gihusted si Papa. Please. Dada ko siya nga tubangan. Gusto ko mahibaw sa tinuod. sakitan ka lang. Wa kay labot kung sakitan man ko. Gusto lang ko mahibaw sa tinuod. Naibaw kong baka konsibon. Buhaton ko diya ang tanan nga mawa ka sa kong kinabuhi. Wa tay atong kinabuhi Dalia. Kana ang iputang sa imong nauna. Ako lang ang akong kinabuhi nga gikuba sa imong kalawa. Ug kinahanglan imo ning ayohon. Pakita ko sa kong amahan, please. Gusto ko mahibaw sa tinuod nga gibuhat sa kong kaluwa. Unya na. Wa pa ka mahuman sa imong gibuhaton sa akong kinabuhi. Nabuhat na ako ang gusto nimo ipabuhat. Kasal na ta. Asawa na ko nimo. Kinahanglan sundon mo ang tanang gusto sa kuinan. Hatagig kalipay ang ako inan. Ug ihatag ko nimo ang imong kagawasan ug ang kagawasan sa imong amahan. Kaligo na. Magbuha pa. Kay maglakaw ta ni mama. Ma, asa mo ta karon? Ay, ato ta sa paborito na mong suruyanan sa imong amahan, Arnel. Lily? Mami? Wa manggug kay tingog-tingog diha. Okay na ko, Mami. Kumusta naman nimo pamati si imong lawas? Okay ra gyud ko, Mami. Tuod, pahiling sa doktor, ha? Ipatanaw to pagsuka-suka nimo. Mami, sure ko nga wa ko magmabdos. Kay naan ako karon. Ha? Sorry, Mami, ha? Basin sa sunod buwan. O sa sunod buwan pa yun, mamabdos na ko. Mao ba? Love, ayaw sa aris mama kung di ka katuman, okay? Ako na tumanon, love. Kunihatag sa Ginoo. Oh. O, gusto ko, love, babae ang una na tong anak. Kanda! Mausa na akong gusto. Arnel, suroy mo dito sa babaway. Mas tinutang view dito. Okay, ma. Hoy, Dili hoy ako nga ha. Sumbong ta karon si mong inahan. Itawag ko ni Mughoy. sabarya, mga kagbata niya na. Tabaw pa ka. Okay, para ko. Kung sa itong gisultin mo ganina, ni mama, anong misaan magkaganak niya, ha? Ingon man ka. Aron malipay siya, buhaton ako ang tanan. Di ako siyang gisultihan ng mga makalipay niya. Tinuod nga malipay siya. Pero kinalang seryoso ka nga makahatag kag apo niya. Kay mo na imong gisaan niya.
andam na kong ihatag nimo ang usa ka anak, Arnel. Pero, ubos sa usa ka kondisyon. Unsang kondisyon na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!